Mipadayag ang mga driver sa pampublikong sakyanan sa Davao City ug Zamboanga City nga muundang na lang una sa pagpamasada, ilabi pa nga musaka na sab ang presyo sa produktong petrolyo sugod ugma nga moabot sa halos 12 pesos matag litro. Kini na ang pinakataas nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sulod na sa pipila ka tuig. Ani ang report ni Jandy Esteban. Pipila ka transport groups ang mulusad og strike ugma dungan sa pagsaka na sab sa presyo sa petrolyo. Dinhi sa Davao Region, walay mosalmot sa maong kalihukan. Apan, sumala sa Southeastern Mindanao Diversified Operators Cooperative, Consemdoc. Bisan way moapil sa strike, daghan na kuno ang nagpadayag nga muundang na og pagpamasada tungod sa kamahal sa lana. Igo na namin manguros sana kay wala na mahimo ana. Ang uban driver nato diri sa Davao muundang nag-drive kay nakabalabal lang sila. Nag-drive og payong na nabawog bahin. Mialma na ang mga driver sa jeep tungod sa sagunsong pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ug mga adlaw, halos 12 pesos na po ang iusbaw. Ang ilang panawagan nga pausbawan sab ang plitihan. Sumala sa driver nga si Jaime nga nagaturno dinhi sa Agdao, Davao City. Halos wala na sila kita. Ang among kita, kulang ra sa kining among pantubil. Susama sab ang sentimento sa driver nga si Candelario. Kung wala tayo mahimo, muundang nang itag biyahe ani kung wala tayo ginansya. Ang pipila ka pasahero makasabot man daw kung pausbawan ang pliti. Apan, kinahanglan daw balansihon. Okay lang kay dako naman gudjud kayong gasolina ron. Ay, dako naman presyo sa litro. Otong okay ra nga patasan ang presyo ang pamasahe. Sa akin, may instances na konti lang dahil yung mga driver natin kawawa rin. Pero bigyan din ng pagkakataon kung ano bang alternatibong paraan. Sa Zamboanga City, plano na sa PUJ driver nga si Narciso nga muundang una sa pagpamasada, ilabi pa nga nagpabili ng presyo sa pritihan. Hindi na kami magbiyahe. Wala naman kami ginansya. Wala naman kami iuwi sa bahay. Si Gibson Enriquez, 380 pesos lang ang kita sa pagpamasada karon. Apan, 1,000 pesos ang patubil ug 500 pesos ang boundary. Busa, lugi gyud kuno kaayo. Sensi na kayo. Umayo ka ni, si Manshort yung nagkabonan, doon na yung mabiyahe. Gibara-bara ang anaa sa 11 pesos and 75 centavos, ngadto sa 11 pesos and 95 centavos per liter ang isaka sa diesel sugod ugma. 6 pesos and 90 centavos ngadto sa 7 pesos and 20 centavos per liter sa gasolina. Ug 9 pesos and 70 centavos ngadto sa 9 pesos and 80 centavos per liter sa kerosene. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.